May adlaw sa tanano. So unang-una nagpasalamat ko sa akong 14 subscriber na ako sa akong YouTube channel o sa 20 followers na ako sa akong Facebook page, Boy Gahi Vlogs. O naghihimo ko ni nga video no kay gusto unta ko nga magpatabang sa tanan mga vloggers nga makakita ini nga video ha. Labi na gayud sa mga Bisaya nga mga vloggers, Kuya GY, Dungkoy, ila Bimax TV, Burloloy, King Lax, Bartolo Brothers, ug daghan pa gyud, ug di lang mga Bisaya ug sa tanan unta nga makakita nga video nga mga vloggers. Minapunta ko nga inyo ko matabangan ay minapunta ko nga mutaas ug mudugang po akong mga subscriber no. So manghinapunta ko nga inyo ko matabangan kay mao pa man ako ni pagsugod. So manghinabot ako nga kamoy maghimugdalan sa ako aron maingon pud ko sa inyo, masama ko sa inyo nga mga vloggers no. So di na nako tas-on og daghan kayong salamat og mahinabot ako sa mga kitaan nga video, palihog share labi na guide sa mga vloggers diha nga mga ay kasing-kasing gyud no ba. Daghan gyud kay salamat.